Baka so pahinumdum sa nagaton og baka. Labi na ako mga sakop diri sa kuan. Kanimalay. Nahlan ang baka paimnon. Kada duha ka adlaw paimnon. Sabi nag-init pero ang baka dili ko sa usa ka semana paimnon isa. Ang baka oh. Nangilog na. Oh, nilog na bo. Oh. Oh, grabe sa uhag baka. Hindi na. Sibog ya, kadi na mo inom og naa ka kolesterol. Kulay asin. Tama baka. Uy, asin. Asin. Tay. Kamanyab sin baka. Di minugo asin, mura mag Asin. bitsin, aw sig bitsin. Balbakuang agi ani. Isa. Kana way asin-asin na basta. Iyang kuan pangilong tay ni sangit. Isibog. Iyang pangilong lagi sangit. Sobra. Ya sa ubos ibutan tay. Di mainom kay wa daw asin. Zero 9 8 5 6 1 4 6 0 2 6. Ni taon sa nako ni mong cellphone. Diara ni gibutang apel sa kuan. Sana. Hello? Hello, may hapon. May hapon pod. Oh, katuloy sa Kidim ni Maas dito sa market. Ote. Didin. Hmm? Di mo si Didin. Hello. Oy, sa ato. Basi so si mana pa katuba? Umat lang tay. Oh. Umat na lang. Wan busy kay busy.